Okay, everybody take my command. Terus keluar. Stop. Ato ba makanako Charlie sa imo ato bang dito? Sakto mo guni amo ako, lang tawa. Sige niya may sayop. Sakto lagi ni ko aga, ginuwagi ng sayop lang nga mamo sa sayop. Kukak sa'yo pinakain mo ah. Amoy ako pa sayop. Nan. Tu ana. Ma. Ano ba? Paminaw mo. Karon kay ikaduha na maron natok adlaw training dire. Atong pabilibon si Sel. Sige ba? Atong ipakita nato ang commander officer nga dili nanatay na balaan. Ha? Sige, nga dili ta bugo. Karon kay naman ako may advance ninyo, naman ko nakatuna ninyo. Ako ito doon ninyo, swira ko ha. Sige, maayo na magdagway ka. Oh, sige. Paminaw. Sabi, anak. Lakad patakdo. Lakad patakdo. Ayaw mo suwit. Ingon ko kamo suwid minimo. Wa ko gaingon nga swiro ninyo akong istorya. Akong pasabot ba nga swiro ninyo kung mag-unsa ko padulong dito. Atong ipakita ron ni sir, kani atong buhaton nato ipakita ni sir nga natay self-discipline nga ginatawag. Okay, kay ingon sila kana kunong self-discipline mao na pinaka-importante. So kung natay self-discipline, pasara na ta? Ba, sige. Digo ba? Kung kabalo ako, pa ba? Kasulog mo kayo magtining ta. Sige. Slapi. Sige. Tigbe ka mas. Lakad, patakdo. Good. Wala to, wala to, wala. Wala to, wala to, wala. Wala to, wala to, wala. Wala to, palutong. Luto. 1, 2. Usay pala itong luto. Kukak. Sayop na ito, sir. Sa wayon kahati ka kung sakto to. Amo gay nangutana ko ni mo sir kay wa ko kabalog sakto ba tong sayo? Kukak, ang sakto ana, pulutong hinto. Dili kay palutong luto. Awing nga na din na sir. Thank you kay sir. Okay guys. We come on. Harap sa kanon. Kukak. Taon. Ikaw ba kamay? Ikaw ba nasayop? Sayop dito ko sir. O ana day. Sorry. Patugag-tugag ka man, di kabalo. Sang kabalo ginang ina trabaho di pa ko expert ani mo ginag training ko ani ko di pa ko kabalo. Kami sir, kay sakto mo pasar na mi sir. Pasar sa inyong mata. May mata nato makapasar pa. Okay, everybody take my command. Hitang nga. Tesa ra bagod ka dit kukak. Nganong nagbuling-buling man taon mo ana inyong mga nao? Because we are ready to fight sir. Patay ka sir. Bang. Hala kay mong gipatay si Sir Charlie. Preso gikala. So sir, sorry gid kayo sir. Hala ka. Ako'y makapasar. Katoy mo ang pinusila dito mao. Saan Ano pinusila? ako gina ako pagpusit. Aka naging contrast check may ko ginang Kami ma-army kay makapasar ko ah. Daghana ginamong chicks. Ako gimpilyon tong guwapa kayo. Ben, ang hawak usa ka gatos. Kadits! Panghilo mo! Sorry sir. Kana ba inyong ipakita mga kadits? Di man taon na mao. Usba na ninyo. Okay sir. Next time. Okay. Everybody take my command. Rap! Kabalo ka mo rap Charlie. Gamay ra ba akong nabalaan? Patay taruan ni para po na bago na. Si, kamoy pit. Tumanang ana-ana dagway na. Dili. Sana kamoy pitbox dayon ako'y murap na lang. Oh, okay, bugs. Ka na. Sayaw na lang ka, sayaw. Sayaw. Oh, ako'y rap siya sayaw din ikaw pitbox. Ako sibat. Bugs. Oh, sayaw po, sayaw. Gina. Sige, Pasara tadi. Pasara. Sige sir. 1, 2, 3, go. Ayaw ka bala ka kung walay nagigugma sa imuha kay moabot ang panahong magkita tang duha. Higugmaon ti ka hangtod sa akong kamatayon. Alright. Bugs. Sir, what can you see my presentation? Ingon ko, handa harap. In English, attention. Duwa ko mag-ingon nga mag-rap mo. Kaya bang ingon karap? Okay, ikaw man ingon. Ako tuod. Nang? Give me 10 push up. Now!
Push up. Sige. Go. Sige, ready? 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, 8, 1, 2, 3, 9, 1, 2, 3, 10. Okay na, sir. Okay na, sir. Uli na po taron kapoy kayo. Sir, nami, sir. Pagilo mo oy. Dapat tao tayo harap-harapan. Ala. Usa man ang harap-harapan. Ato ba nga igod sa Bisaya? Ato bangit ang tulo. Uy, ana. Ana. Ato bangit ang tulo harap-harapan. man. Hoy! Hindi man yung tao na mao. Ang akong ipasabot, katubagan ning harap sa kaliwa, harap sa kanan. Noon sa nagharap-harapan mo tao mo tubangay. Di din ni mao. Sayop da ini. Sige, balik. Harap-harapan, sir. Expert mi ana. Ay, Oh. kabalaka. Pwede katong nay. Harap sa kaliwa. Harap kanan. Ito na. Sige. Okay, everybody take my command. Harap sa kaliwa. Harap! Ato ba makanakot sa lisag na imo ato bang dito? Sakto mo ko na imuha. Oh, lantawa. Sige niya, may kasayo. Sakto lagi ni ko ah, kasi kinuwagi ng sayop lang nga mamo ka sayop. Kukak sa'yo pinakay mo ha. Amoy ako pa yung sayop. Nan. Ito, ano? Ma. Sa kaliwa. Harap! Matar, sayop na po. May pamamauli na lang mo. Sir, thank you, sir. Bye-bye, sir. Lops, tulog.